Mao ni, mga idol, akong gipatrabaho og construction ng akong asawa, mga idol. Magpabuhi na lang ko ani. Oh, na nagtrabaho na siya da ba, idol. Nya ako dre nag ako siyang gibidyokan. Eh, kapoy na mo og trabaho, mga idol. Karon ako na sa gipa-helper diha, ako na sa gipatrabaho. Pugihan man sa kaayo, mga idol. Asa ka na babae nga labor sa construction, no? Kuan sa pintor na siya. Ako dre nagpabuhi na lang ko, mga idol, kay kapoy na mo kong trabaho. Na, nagdaog baso sa kape mo iyang sudlan. Abi kog mga pe, tan-aw ko, oy, barnis man day ni. Pagka pastilan. Ah, hapit na ni mahuman ni iyang gitrabaho diha, mga idol. Oh. Ako na sa ikaw lang sa diha trabaho kay kapoy ng pong trabaho. Buhi lang sa ko, puli-puli tag buhi sa doy. Oh. Ay na sa panahon, kapuyon ta. Talo. Sorry, sorry.